Saan yung company, sir? CG. Sijik? Ay, kadag. Saan yung company, sir? CG. Sijik? Ay, kadagam na ninyo dahil. Gani, wala mo mas. CG. Dili usong COVID dire. Ang kuhan. Tanawang kiwi, natulog. Thank you. Ang kiwi na mo natog. To ora. Tara nagbantay sa manok. Tara. Hala birada mga kitsun. Suko ng kapatas. Suko ay ng kapatas eh. Tawa. Butang eh. Si Mimi man anak. Dahon gud wala ni kita na yung gipalit nga dahon sad. Gagmay. Uy pagka-buka. Pagka-buka ba? Pagka-buka. Mag-port natin, production din. Ito na, ang laway. Pagmas. Asan yung hernet? Hernet yung isa niya. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Buka di. Hernet. Senang mo di ay kay Mimi man gid agi. Paso na tong container ban ha. Finished product yan ni sir. Paso na tong container ban nga mapuno ha. Time na ron. Ma'am, mga Wala pa nag-under inyong cooking room, sir. Cooking room ba? niya ma'am. Natog operators cooking room. Kaya king Puritos cook promo. Oh, cook room deh, cooking room. Basta kanang makutan ba? Okay, makaukab. 1, 2, 3, 4. Let's go now.